Anyang laki din! Manong, kaya't kung ipakulot da iti buhok ko ita Christmas. Ha? Naumag kami na iti buhok ko aribanded ka. Kasi ka man, kulot man unat tibok mo, napintas ka lata. Adayta ka manan ako na akon, Manong. Napintas nga ibagbagam. Nakaangrag lang aro din iti buhok ko. Napintas ka ko ng langarudan. Alaki din, amo ka naawat mo di 13 month pay, Manong. Ika naman mo di pagpakulot ko iti buhok. Anya, Alamit din, Manong. mano aya? Oray, 3,000 laang mit Maminsan laang iti makatawin mo. Ala, ikan ka. Kano ka mapanidya salon aya? Ay, kan nakita akit mapanak kon. Excited ako na makakita iti lang akakulot ti buhok ko. Kahit masawan, mapang ka na ili ita, beshi. Wen ko mabeshi. Nakadigo sa ngaro din, oh. Sana all beshi. Ipa-curl na ti buok na. Ay. Siyak nga tamot aya. Kaanok nga tamot ama ipariban ti buok ko. Si Kaki Dimot, maipaker ko laeng ti buhok ko. Tada 13 month pay ni manong ko. No, awan akit, awan Ay, sana ula talaga. Yurno ang mamat ti pagpariban ko. Barang maipaunat ko ti inang rag abuok ko. Ay, kat mo na beshi. Ay, katalangarot amare. Tapno saan ka ang mamalaman? Ay, nawan, inakon. Agkita kiti tricycle na pagluganak. Inak man nagkita iti affordable amang kulot iti buhok ko. Kasla ni Linda mo tinakita ka kasarsaritam itay mare. Ha? Aywan mare. Mapan ka no yiili. Kunan na siguro no agpaili akmat. Taggidan kami kuma. Ngam sanak mat amapan. Tawan mat ti mapan ko gatangan. Anya ngay kano ti mapanaramidan iti ili mare? Ay kat mapan agpa beauty Amo mo tin Linda kat ay aywana na talaga ti buok na. Hasit na dayjay ka. Anya? Kayat mo asawan? Mapan na ipariban ti buok na? San nang ipariband mare? Ipa-curl na kano. Ha? Apay maibagay nga takan ko na ti curly hair? May bagay si Kaki Dimat. Adda ka nung amin di 13-month pay ni Manong na. Di mawat. Kat iso ti pagpakulot na. Sigurado da ita. Kalpasan ti panagpakulot na kundi pag napagnamanan iji arubayan da. Irampa-rampa namanan ti kakulkulot abuok na. Si Kaki Dimat kumare. Iparibal mo amin day takbuok mo Maalala ang nilakay ko ti 13-month pay na. Dumawat akmat iti pagpariban ko. Anya? Apay nilinda lang ayat ti makabal nga agpapintas ita? Oho! Naimbag man ta na panunot mo, adito'y parlor ko ti Mayam Linda. Ay, nawin, ante. Naimbag nga rin sa anak na panijay parlor ni Maita. Ayun, tadi talaang matbangir ti ayan na. Oh, anya ti ikastata di tabuok mo. Ipakulot ko kumaante. Apa, itapay lang. Ma-imagine konti lang numakulot ti buok mo. May bagay ka di matlaan kanyak, ante. Ay, katuan ang mga numanayunan to, ba't ti agaram kan ka? Nyanti mo. Pudno ti bagbagak, mala, aginanakabiit. Isaganak dagiti agas nga usaron ta iti buok mo. Agkape kalata, tadamot ti kape. Sige, ante. Agyaman ako unay. Lakay, kaanom amaala ti 13-month pay? Ikanak to man iti pagpariban ko. Nilinda ngamin, inikan ni Manong na iti pagpakulot na. Sigurado, kundi ramparampan to man ti awanan bain abakla. Sigurado na ita. Amo mo tinda kayang agasawa ka pasigada. Piling da mo yun.
Feeling nanto manan, kat isula ang tinapintas dito lugar tayo, gapo iti pa nagpakulot na. Mala, di ka madanagan ba kay? Tapaman ang maalak ti tartin man pay. Ikang kay ti pagpariban mau. Agyaman ak unay, lakay. Apo, nagpintas mo tanda tabok mo ading ko. Siyempre, amanong. Kasla ka mo tan daldali iti langam. Ay namano, makigtot kan ano na kang ang raga akasla bakit tilanga. Ay, saan mo ay tulok ah? Kat asino nga iti nagpakulutam iti buhok mo ading ko? Ijay parlor na anti muna, manong. Kasta ka de. Manungay iti singir na. Ay na, 4-5 kumaang ang kapota presyong kakilala. Ay ka natawara mo. Nagbalin at 3-5, manong. Na. Nagmayatan. Saan nga tang agsubli at ako si tisigot abok mo? Ay na, saan manong? Tawin ti palabsam, santog baliw. Nangina na iti agas, nga inusar na iti bukuan niya. Alang nga ron, agyaman ka kanyak. Tano saan agapo iti 13 manpeg? Saan ka nakapakulot iti buhok mo? Manong? Ay na, nakapimpintas mo tanda ta impakal mo abok mo, Beshi. Ay na, thank you, Beshi. Kulot man wanon na tibok mo, kat may bagay latakan ka. Ngam sa bagay, kaslasaan mo tamanay na yun ang titawan mo, Beshi. Si Kaki Dimot, Beshi. Anyat sikreto maya. Tapay akasla baby face ka matakalayon. Ay na, may salang ti sikreto, Beshi, anya. Kaya't mo amamuan. Ibagaman nga rin kanyak, Beshi. Barang naramida ka tumalabmat kanyak. Anya? Sika talaga. Simple lang, Beshi. Saan ko apang panunutin na iti problema? Kahit kang runaan na, saan ko apakibibiyangan ti parikot ti maysa a tao? Ha? Katuan, kasta lang, Beshi. As simple as that. Numero 1 talaga. Saan na makibiyang iti biyag ti aking biyag? Takasta ter aramidam. Ma-stress ka laeng. Maging kulubot ang skin mo at magmukha kang matanda. Anya? Yes! Mare, adaman sa lutsudak kan ka. Anya day tamare? Nadamag mo ka din ni Linda no asino tinagpakulutan na iti buok na? Ejay ka no parlor nga anti mo na ili. Ah, ijay gayam. Apay, mapan ka kati matagpakulot. Sana kagpakulot, Mare. Ipariban ko dahi ti buok ko. Wow! Sana all ko nagmanlatan. Apa ti panag ko na ni Linda, iso lang ti ada kabaulan nang agpapintas. Oho! Ha? No, ada 13-month pay ni Manong na, adamot ati 13-month pay ni lakay ko. Ada inten ni Anton na magpariban ko niya. Nasayat ka din no kasta. Ket, kaano ka nga rod amapan? Inton bigat mo't laang, Mare. Masigurado ka na pimpintas to tilangak, kan ti buok ko, kalpasan ti panagpariban ko. What? Iso nga iba gamit ti Daja Alinda, kabahan na. Anya lakit din. Anya? Kasta timbaga ni Puring, Beshi? Wen, Beshi, kabahan ka na daw. Puuna yan. Anya laki din. Sa anak mo ta makikumpetensya king kuana. Tapno ibaga na ti kasta. Wen nga rod, Beshi. Jak manamukan ko na. Kahit napangaro din ni parlor ni Antimona. Napansiguron tanako na namat itikalman nga itati papan na. Nasiyaat ka di. Tapno pumintas mo tilanganan no agpariba. Diyan labat yan. Ha? Apay, nagpariban ayakit pumintas. Buklang mati pumintas. Imposible mat ano karaman ti rupa na. Kurak! Ay, sika talaga, Beshi. Pudno ti bagbak, Beshi. Sa nakaraman ti rupa na. Puutam da ita.
Naimbag man ta dito'y parlor ko ti imayam poreng. Wan amat, si kamot ang timona. Barang ikanak mat iti discount, akas kinilinda iti may nagpakulot iti buok na. Apay, ipakulot mo mat ay tabuok mo. Saan ante? Ang raglang araw ng tibok ko, alangan mat nga ipakulot ko pailaang. Ipariban ko. Ay katuon nasaya at tanapanunot mo na ita. Kulayan tan tapno ad-adapay pumintas. Mabit lang, auntie. Ang mga nusaan ko nga afford no ribbon plus hair color. Ha? Apay mano, ti budget mo ay 3,500 lang, auntie. Mala, mabalinday tan pureng. No ribbon kan hair color, 5,000 kuma. Ngam presyong kakilala, ay kat umdas day tan na para kaniyak. Ay na, agyaman na ka talaga ang timona. Ang alanga rod, rugyan yun tibok ko. Excited na ka makakita iti lang ang karibandet tibok ko. Anya mo tan? Awan mo't nagbaliwan ti ropak? Salbak! Nay! Apa nga, kasta mo tilangan pa kay. Ngunit mo natangay. Ha? Kaslawan mo, tinagbaliwan na Diyo. Nagparibang ka kaniwan no saan? Lakay mo! Makikita mo't anaon na tibok ko! Kanakulayan pa yan iti light brown! Oo na yan. Asino yatin ang riban iti buo mo? Nyan ti mo na nga rod! Anya! Iji parlor na tinapanak! Ay na, ibagbaga akong tipunaw. Awan nagbaliwan ti rupang pureng. Isulat ta mga isaw. Anya laki di. Imalas tupay. Anya? Siguro sa ngayon narami daw. So nadya mo na titrabaho na Diyo. Kasla paraw pa umay. Unay mo tilamayan na dita po mungay. Isugarod mo't lang ti pampanunaw taglakay. Alabayang, tamakang kanya da dya bakay. Talaga kwarta lang ti kaya na Diyo. Di na pa'y simpa mo ti trabaho naman. Sayang lang timbahan mo kayong kwana. Kasama nagbalo ti rupam. Salbag kiday. Oh, si kamot gayam anton. Nagsapa ka man ngay may dito parlor ko. Agpapukis ka day. Agpapukis na. Amaw, sika pa ka muna. Awan serbi ti trabaho mo. Talaga kwarta lang ti kaya maw. Ha? Eh, kwa, mabit lang anton. Ada ka di parikot mo. Ay kaya kaya. Tapna mo man yan. Timbayan ni Puringking ka nagpariban na kayo nagkapukanyak 13 mampay ko. Uli mo lang. Yung mama mo serbi. Di mo nagbalo ti ropa na. Anya? Anya kang anya. O mo nagbaliwan ti ropa na wala lang arulan. Isulat na mga isaw. Kasla sana nariban ti buhok na iti na mayam. Mabit lang. Tapno ang mamata niya. Inaramid ko ti amin para itibok ni Poreng. Oh, discounted pa. Kaputagam amo tayo kang araw. Law-lawagak lang Saan mat nga men, nakayat asawan. Ano yung pariban mo ti buok, ti asawam. Kat pumintas karaman ti roba na. Anya? Buklaang ti pumintas, Anton. Saan ko pa kabasulan no kalpasan ti panagpariband na kat aglulumbalat ta nagiti kamuro kas kadaan niya itirupan na. Aya? Kung naklaki din na naramid ko amin akabalak para itibok na. Ibagam kini Poreng. Yaramid na itiwagas tapno maikat nagiti kamuro na. Tapno sanda ka pabasulan. Nagpariband kat buok lang ti pumintas. Saan nakaraman ti rupa kanugalay. Mawa naman tam! Yan laki din! Funny. Ew, nakababaing. Ha? Anya man ang dayta busy. DJ man nga Anton, agasa man, napa yung parlor na Antimona. Pinagsasawan na. Anya? Kunana ka no, ngawan sir-serbi, ti pa nagpariban ni Puring, ken kuana. Tawan ka no, nagbaliwan ti rupa na. Anya laki din. What? Kaano? Hindi kalman. Ay po na yan Anton. Konsentidor mo ng asawa. Diyos mío, Marimar. Makakatawa
Awak laeng. Tatipanag ko na siguro na Anton. Kat no agpariban ni bakit na, pumintas karaman ti rupa na. Agraraman mo ang anto. Pumintas at ibuok na. Ngam ti kamuro kas kadakders iti rupa, kat agtalay na idlata. Ay, naturirit latta, magna. Nakababay yung laki, di na tayo naramid na. Nakababay na talaga, Beshi. Pirme, Beshi. Ay, saan nakalis-alis yan si Kapureng? Ha? Apay, asaan mo nga imbagay di may ka di parlor, apati kumanay tarupam kat prinantsak kan kinulaya kaon. Anya? Nagalas at talaga ti ugali yung agasawa. Agas man ti naramid da jay nganton, imay di parlor ko kasi tinapan na imbaga? Kuha, nana. Ti panagpariban, pok lang ti pumintas. Nagita kamurom kat agtali na aglat ta. Agusar kamot nga minay, ti mabalin a pangikat mo. San atila pagpabasulan niyaw? Kwa, pasensya ka kuman, anti Mona. Ay, pasensya! Nagpada kayo iti ugali ti asawam. Di kay amo ti agbaen. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Rene Lakay, nagadon tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake, agarami dak iti cake. Sikat ti para deliver ko ah. Of course. Kadwa na. Tapno adda usar na di tricycle ko. Mala, intang araw na nagpalingke. Gumatang taman iti ingredients. Rugya akong ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamata na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidalakay. Mapantapay gumatang. Makaura mo dito paggatang ah. Saan mo't apumano di paggatangan gard? Intaki din. Kakaiso na nga ado tinagorder kanya. Bakit? Nagadulaki din na ito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito yung kusina. Iso nga mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan nga agpasada? Ah, gana niya pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake ah. Amo kaya mo't agbake. Amom, umay katay sa ganam lagi ti asukar kas kadari na. Kasano nga pa nagpasadak mo? Bayam day ta pa sa pasada aday ta. Ah. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga ito saan kamutin nga paspasadan, paray. Walang nga rin pare. Diyak masangon. Agdil-deliver kan sa kanon, paray. Anya nga dil-deliver mo? Cake pare. J.R. Aramidan ni bakit ko. Mayat madlaan. Mayat ang kahit ko lang ito nagpasada pare. Ay, wala. Kasi ka ti presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka niya agpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayang pare. Takasaritak man ni bakit ko. Oy, Rene! Rene! Nay ko. Apa si patim ti pingping ko nga. Masaamon aday ta arina kan asukar. Kung naman lumaturog tan bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagadun niya yung naramid ta. Kurang, adanayon nga orders. Dagbay kat makaramas ni ti banog ko dyan. Anya ramas asasawom.
Sige, Kate, nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, ni tricycle mo, dagiti deliver mo? Wan bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas sa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagitik kamimbrok. Ay, saan ka nga agpasada? Tulungan na klangon iti negosyo. Anya? Awan mo titong tungan taakas ta. Siyak ti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami ti panagpasada ma. Bakit? Kasalungay nga rod ti kina-presidente. Amumat, anabayag kon nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dahi tang arapaap ko. Mao din dahi itong i-deliver ako. Bet, tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Ne. Awan sapay mo ti tao. Sapay dakkel ito in-order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksin. Nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Iso ka din dahi taji cake ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia. Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita man. Ay, sus. Nagatidugtag na kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kamit! Agtugaw ka Anya itayong tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nila kay ko Asos, ayan nila kayo mo. Ang mga numakita nak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laeng. Adda nila kay ko ijay abroad. Di nan sa kaya ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nila kayo mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo tay jay. Kwarta laang mo ti aday ti panunot na. Di na amomot nga dapag ka sa pulak. Kas kumaitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Uwan mo ta. Ramanan taman kiti daytoy. Oh, cake. Amom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito. Na-deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya nga'y tinakuna dagiti customer ko. Anya, kumati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dyan insen na. Dinuble na mo ti bayad na. 1.5 kuma ngam inaramid na mo at 3,000. Kita anay, Ni bakit man? Ure mo malay, dagkat dito roba kong cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapasir ka dito'y balay, pare. Nairanta
Danaskin nga baking nga, pare. Anya day ta pare. Kumusta nga iti negosyo yung kanibagit mo? Isang sa mo iti pagbaknangan yun, pare. Saan met pare? Ngayon, napagsasaritaan mi iti mga ibotos iti barong opisyal iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? kitsanda ka mo ito na makikita nga paspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Ay, pare, sana. Umayak kag pasada. Kitsanda kan samit na palubusan ni bagit mo. Kasaritak ni bakit ko pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbig ka ita iti cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga iti aramidon ta? Na, rin na bihimot lang nga nakasta bakit? Awanan ti sa baling aramidon ta, no saan nga agbig. Agririkan? Ah? Ah? Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibig ta. Nagngina, raman amki din? Nagaduan na ibig, awan pa'y naramanak uray maysa. Ay agmasa kaki din iti arena. Bakit? Mabalin na maturog tamot ko ma. Ay saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino da kita nag-order? Ado, kita, order ni Bet. Special cake, ti order na lakay. Aligo, nagsakitan ti takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arudan. Mapanak man agi-deliveran. Ne. Agrek-reklamo kan samot ten lakay. Sino kumatisan nga reklamo iti kastoy? Awanan, sukatan dakon nga president. Kat bay ama, an-anwam ti posisyon mo na awan mat kwartam. Bakit? Para man iti cake mo. Ay bayadam? Nakangingina? Kan nagrigat ti agaramid ang mamag. Diyak pa'y amo, no niya tiraman dagiti cake nga raramidan ta. Awan ti raman-raman. Bakit di ag-deliver? Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka latabet. Sa bali man ang ti kolor na na ti kukok. Wan nga ron, ad si miksi ka dita kukum. Agap apura ka di? Saan ba tunay? Kayat mo, ramanan taman na ti cake, oh. Nga in-order ko kini bakit mo? Wana! Nya! Ala, ramanan ta nga ron. Kasjay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet ah. Anya, tiraman na. Sumamit nga umapgad. Apay, niramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay, among tiraman na. Special cake tayo, ah. niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, tibayad na itin-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apaya saan kang agkatawa nga eh? Ada sumsumrok riti panunot ko kat. Anya dahita, damagam kiti ano, anya man ti order na akik. Taaramidan ta dagos, bakit ako? Espesyal ka day? Agmasa ka din iti arena, bakit? Baka mo na. Oy, manang Olivia. Si Kamot Bet. Apay, insardang mo ka din ti agbe? Saan ba? Apay aya? Agordara ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo ah. No ngay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake ah.
Tay ano ti icing na. Lakay, umay mo man ramanan na ito yung cake nga aramidak. Nasamit unay dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyan nga rod kaya tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka, saan mo akayat? Diyan man di order ni Betty Ibekta bakit? Makadlawa kun kan ka rin ah. Saan samutan ana saya at mapaspasama ka? Tila pang panunutam. Apay nga raw, adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko a cake. Umay mo ramanan ko naknay. Nga, apay makaungat ka ngay. Jay cake ni Bet, kaya't mo aramanan. Idinto tatay ito yung cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan ko naknay. Umay kuramanan. Ngam kalpasan na, mapanta maturugan. Kutwa na. Awanan tagbik itirabi eh. Pare, ag-meeting tayo. Nay, kunak man no saan mo na masahang tag pasada, pare. Masangok itan pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni bagat mo. Saan pare? Adan inala ni bakit ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jail lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga roda na iti meeting, tas ikamot ti presidente, pare. Hello? Hello, Manang Olivia. Na-deliver ka din, ti order mo a cake. Anyamot din siya para deliver mo. Lakay lang arudan, bungal pay. Ni uncle ko, dayjay, apay aya. Apay, jisigod, para deliver mo ngay. Lakay ko, dayjay, saanan nga ag-deliver tagargaryam samat. Sumayat ka mat. Ni, saan mo't Manang Olivia? Anya ka laki din. Gaputawan ni lakay mo, pag interesam ni lakay ko, ay, ag-drive lang nga, iti tricycle. Ramramanan mila ang day cake nga aramidam. Ay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarig at numawanan ka iti customer. Ay, uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Niya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, unay kiti na yati banog ko nagmalam nagtrabaho. Makabanog mo titiyag malang magtugtugawan niya, pare. Nasakit iti likod, pare. Nasakit pa ito ulo ko naman. Kapapanunot Larigrig at trabaho tayo amang opisina ngam lagi ti construction worker. Tamabanog ti panunot. Ala, ang kakitiag time outin, pare. Nakapag time out kan? Itay-ipay Naglisto kan. Talaga makawawid ka na. At ang amin papanakpay, pare. Pare, makilugan ak malawin rin ka. Saan ka nagmotor itakat? Ay, katuwa na. Dahil talaga yan. O sige, inakag time outan pare. Urahin na ka. Nene, pare. Apay ngay adito yung longkat din ang ipagnaam na tulugan mo. Nakarong amin ti traffic iti National Highway, pare. At asamsambutek. At dasamsamputam ko na. Inakagpamasahe, pare. Nasakit ti bagbagikat. Pagpamasahyam pare. Relax, pare. Ibagakking ka. Ano sa dino. Kinabod no na. Asidagta ni Jay. Pare, kasano ak nga rodo na makaawid. Ipakita king ka Jay may saan na latak nga ispa. Kalpasan na. Itulot ka ni Jay Balayo. Magsubliak matlayan nga dagos.
Nakakangag pampamasahe, pare. Wen pare, nagmayat dita si ka. Makaparelax talaga. Kaslawan mo't customer na. Ay na, ado dita unag pare. Puro lalaki. Kaya't mo tagpamasahe pare. Agpamasayak langan akin ni bakit ko. Libre pa'y pare. Maagasan na nga rod, dahil tas nasakit asusop mo. Sa bagay, adu pa'y apa nang kumbinsikan parang pilit kan kuha na sakbay amasahin nak pare. Next time ton pare. Next time ton ngagpamasayak dita. Sikat di makam mo pare. Itulod ka pa yung nga rod, iya palayo. Ayan na nga iti sweldom. Maluklukat ko pa'y lang dito ritaw. Itay taya mo dito dakulap mo. Katapusan ita. Iso nga ayan na ti sweldom. Saan kami pa nagsweldo? Medyo madilikano ti sweldo mi ita. Madili? Anyamot tanda ita akumpanya? Apay awanan ti kwartam. Awanan. Idi pa'y na minsan nga imbagakan ka nga awanan ti bagas kan pagbayad iti kuryente. Bakit? Pag inanaanak man pa'y? Saan mo pa'y anay nayunan ti stress ko? Ne, apay kun am si kalaang ti mais stress aya? Ah. Ay, nakarkaro ti stress ko dito'y balay. Ag tugawak man pa'y. Kasano ngay nga raw dagiti babayadanan? Ay, nagsakit lagi din ay na iti likod ko. Uray na iti ulok, nagsakit. Sungbatam ti saludsod ko. Saan mo nga iyaw awan? Bakit? Masahin nakman kindi. Tapno mabang ararak man biit. Masaduta! Sige matan ani. No money, no honey! Ha, kakasan. Kapi abigbigat, unay mo daytan. Wan pare, makaturo-turo ka nga ron. Hindi ka nakaturo giti rabi. Gapu iti sakit ti sigat ko. Di nakmat kaya't ang masahin ni bakat ko. Money down pa'y ka no. Di naklatultuladan pare. Nagmayat ti pan naturog ko si ka. Uray, kalbi-kalbitan nak ni bakit ka. Sana ka makaring. Nagmayat nga ron ti auram itang aldaw pare. Planchado pa'y deta polo ma. Sakti ng plansa pare. Numayat ti mood mo, mayat-mayat dahil daw mo. Mabit man lang pare. Tayo pa'y mga liti kapek. Kurang. Anay ko. Unay ta nagsakit mo tanto sikat kung tumakdura pare. Umay ka nga minagpamasahe jay may saan nalatak nga spa pare. At da extra service da jay. Sir Mario, na-transfer ko niya report ngayon paramid mo kanyak. I-check mo lang nga ni file mo. I-share mo man lang ni Jay share drive. Tani, nagsakit ti sikat ko ato bakdar. Ay, hala, agar ano ka, sir? Kumarkaro nga ron to'y sakit ti sikat ko. Ay, sayang. Awisin da ka pa'y kumaamapan agbarakal pasan ti trabaho. Sana mabalin. Tatalaga na sakit ti sikat ko. Agpamasahe ka ngamin akin ni misis mo. Adda ka di Jay suldo tayo. Itime pa'y asar. Mabaling ka nga ag-withdraw iji ATM mo. Ayos no kasta. Mabalin na ko na masahin ni misis ko. Ha? Pera lang ang katapat? Nawat mo ka di Jay misis ko kang kaitay? Nakapag-grocery ak pa'y kidin Nagpartakan. Agbunto-bunto ka kidin kat igam ko ti ATM. Bakit? Masahin na ngarudan Agluto ak pa'y. Asikaswak pa'y dagiti ubeng. Nagado ti aramidak. Unay mo daytan. At dalang arudan kang ka Jay sweldo. Di nakpay kaya't amasahin mo't. Ay kat ingka agpamasahe iji roar Jack masango ko naktumat. Ha! Kinunam dayta
Manulaang mo ti bayadam? 300 mayatan. Mayat sa. Mayat, ti mapani di heavenly tas ispa. Hello pare. Ayan mo. Adak dito ispa pare. Madamati. Anya ti madama? Oh my God, dito yan. Urayan ka, pare. Day, singgib mo na nagpataray iti motor na ni Mario. Sa dino nga tati papanan na. Dinak mo tin impangag. Ayan na nga tadya agmasmasahe dito. Nagadumat asilid. Kasano nga tanga ispada ito? Nagmayatan dya angot na. Agat eucalyptus. Nagmayatan nga angotan. Kastigayam ti ispa ako nada. Good afternoon, sir. First time? Uwan, miss. Awagan naklata iti Mayla. Aha. Ada jay gayam ko dito ikat. Uwan, sir. Naibaga na kanyak asabatan ka ditoy. Madaman, sir. Ha? Madamate. Oh my ka, sir. Siyak ni mang masahikan ka. Amok anasakit ay tasikat mo. Nagmayatay. Erko na talaga. Naglami. Talaga amayat ditoy, sir. Anya ti kayat mo a service? Up-apros? Regular massage? Jay subli-subyanan na kiti customer mi nga extra service kasta ka di? Extra service. Ay, mayat na ita na numano na ita. Ada discount na no pogi a customer. O sige sir, agidakan ka siya kung di makaamukan ka. O niya pare. Mayat madlaeng. Uwan pare. Nagmayat siga. Apa nga tagkalkalim duusan kamutin. Kat aircon mo ti panagkonak pare. Inavil ko dya ko na ni Mayla. Ay, este. Mayla nga extra service pare. Mayatan niya pare. Mayat di extra service da. Naikat nga rodadakos ti sakit ti bagbagik pare. Awanin tiri-tiri-tuo kak dito sikat ko. Anya ti makunam. Mayat madlaeng nito eh. Agkaramayat pare. At dapat discount ko kung naman. Ne. Kasano anaadan ka iti discount pare? Pogyak ka nung amin pare. Isumate ko na di Mayla. Ay, este. Ni Mayla pare. Mario, nagapwam. Of course. Ije balay da kumparek. Apay akas ka na naman mantika. Mantika ya mo da ita. Baby oil. Kan sabali ti amot mo ah. Sinurot ko lang mo di imbagam kanyak ang mapanak agpamasahe. Kat, apay akas laag kakapsot ka. Oo, magkapsuta kaya mo. Kasla, nalobat ka mat, iti kastaunay. Saan? Pimigsak tupay. Kat, nasakit pa'y lang, ti bagbagam ang nasakit kan ka? Awanan na. Naimbaga na dagos siga. Extra service ko naman. Sir Mario, awanan tinasakit kan ka? Awanan na. Naglengmot na nagmasahe ni misis mo, sir. Amuna ya mo tagmasahe day jay. Ay, kat asino nga rin ang masahe ngay kan ka? Ne, abay ko mga ibagakan ka.
Taplumapanak mo't ang pamasahe ijay, sir. Abay, kaya't mo ti extra service. Ha? Extra service? Anya dayta, Sir Mario? Secret, abay ko mga ibakan kangay. Sir, pirmaman nga ro dayto yan, tay submit kon. Ne, abay asyak tagpirma. Ni Sir mo nga Lloyd ate agpirma dita. Absent ni Sir Lloyd. Oh, nagkita kami lang ije espa idigalman. Ita, absentan. Saan ka no makabangon? Isumatin text na ije HR. Naparigat samat ije extra service. Welcome back, sir. Ijay ka disigot asilet. Wana, ije extra service ticket ko. Of course. Nagsubli ti Pogi a customer ko. Ada ka ti discount ka. Basta Pogi, sir. Ada talaga ti discount na. Ala, oh my God! Hello, pare. Pare, sana kasimbrek itangal daw. Wan nga ron. Apa asan ka kano ang makabangon? Gapo ka di dayta iti extra service. Ay, uwan pare. Napakaruan kan samot, pare. Uwan na, kasta talaga pare. Saan mo unay ngamin? Naman ni misis ko ti extra service nga aramidag kahit pare. Ay, pare! Ne. Apay nga ita, ang nguraab kamatan, pare. Anya tinapasama kaya? Ituloy mo ti si istoryaham. Minalo-malo ng pare. Ngauraya lasaan ang nakabang bangon. Anya? Sus, makapanervyos kamat. Ayan mo ita pare. Dito is pa, pare. Madama. Ay sus, agawit kan pare. Ang mga numamuan mo ni misis mo. Kit nasakit ti mamalmalo pare. Naot-ot, nasakit pare. Anya? Asos, nakatakder ni Mrs. ko, Jerry daw, anak kabanigas. Dagas sana talaga. Namuanan sa mo ito na mapapanak pa. Ay, Mario! Anya dyan aramigan tita? Ah, Di ka pala umunag. Nakamulong lang ka mo titaan. Hoy, Mario! Umunag ka na! Agarpisan! ayun kayam. Asos, mabasa akon. Makamuditan. Makamuditan. Numalmaluan nakmatayin kat lisyak ang nyakideng. Mangankan, inlasinan ka iti si Daam. Itaman ba nga idasaran nakitikanak? Bakit? Mangankan, tamasahyan ka intun madamdama. Nay, espesyal ah. Wan, saan kan amapan agpamasahe ijerwar. Isupay abayadam. Idi pa'y kumaa. Aguray ka, ta ipapudot ko pa iti digo. Opo! Thank you, Lord. Kasto'y kumamot ka na yun. Bakit? O naglaki tinugong ungit ka itay nakabanigas kay Jerry daw. Apay ko mga gungotak, kat awan mo't basol mo kanyak. Mala, mangankan, Mario! Good morning, sir. Good morning. Ada ka din ni Sir Lloyd. Nasakit sa apit ti pagpagina, sir. Napakaruan samit. Kaasimat. Ay, sir. Nadamag mo ka din dyan ni Rita nga ispa dito lugar tayo. Ha? Ada ni Red nga ispa. Wan, sir. Takas ano? At ka naman offer da nga extra service kadagiti customer da. Kat bawal ka siyay.
Nirida ka no iti rabi kat natiliw dagiti babae. Adagnagan iti mayla, may saka dagiti natiliw. Iso ka iti busda. Anya? Natakamat mo ngamin kanyak, di extra service, sir. Customer kamat ka di iti dadyang spa? Ha? Ay, saan? Malmalwan nagtupay ni misis ko. Anya lakit din. Pakpakawan, imapmapan dita extra service, akakasta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita, Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud daw mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever, sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki, saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko, faithful kanyak. Maawatam! What? Apa kasta tilang ang Bert? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkaruwang pailang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Wingayam. Ala, bertalatan man. Apa nga rin kasta tilang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Dayjay man nga Antonia, makabuisit talaga. Ha? Kaano pa ay nagbalin na nasaya day nga Antonia? Kat kanayon mo't makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adakayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipat mo naman day nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang nga tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kaslata kaktus a napintas. Uray awan sibugta, napintas na lata, nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na, ay na, nakamagmagamot itsura na. Kanya laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Saludsodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at matana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay.
nakaragragsakak talaga. Day, magkabayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak talaga ti bigat ko. Ay kat, nasayaat ka dito kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, idi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew. Aniya, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom kunak tumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas talaga ti ugali da nga Antonia. Agasem man, no nangalaan na iti tured na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay iti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti tipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnomat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba ka kano. Ay, ti awanan baen. Enton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Nalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka, Mat. Mamin, ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko? Berta! Kunak lang arutan. Anyalakid din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latan no, Berta. Anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na bato, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimot ka-date mo? Hoy! Anya ko ti bibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Nakangis-ngisit mit larot. Anyalaki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wen nga ron, saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Naku, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa niya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw day diyang Antonia. Adan tulat taal daw namat Ay wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw? Ay, saan ko nga itulok? Adan tulat tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Katanya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanahin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia.
Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apa ti karatay? Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw ang kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti impromise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, ah? Apa malipata kaya? Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaiso na akwat. Nasamsamok nga minan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Kung nagpaisaw, nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya, pukisam. Katuan alangan mat. Jak laki di itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apuki saklando. Anyat gatangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Iso asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't, Antonia. Tila sasawumot. Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib tapag pokis ko dito Chinese petchay ko. Chinese pitchay? Kita, saan nyo ang muda kita? Ta saan nyo ang napadasan? Bak kayo nga rudya. Ala, man na dito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga rudan. Ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito'y Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodak ayata ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo nakakayang kamay. Abay! Lando! Nakapukisak yung nakartip ko matan. Natipigan ni tiba-tiba ni Manikam. Anya? Unay? Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsaraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalin mo tisibar. Ay, sumad kami dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Nasunod ti Valentine's Day na lukas daw. Sabi naganglamyaw. Nakartip ko mo dyan. Kung ako nabuok ti nakartip ko, ti mani-manig magayaman. Una yan. Unay ay, hindi ka to pala pinagaw mga sagay sa. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date-date ta Valentine's. Yung saan magayam. Ay, salbag kita. Kanya rin. Kanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ay, unay na iti kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti ko. Sipa. Nagano nga minti mabalin mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay.
Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data ijing agpaspasyar. At data di ti o nagtibalay. Sa laro na makitan, pukisam to pa lang kami. Ay, nakababayin ka nakitikin ang kantyawa mabaak. Kas kadawang kadik na di tangay bagbagam. Anya? Kailangan ti may bagada. Numamanda na kartim mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Anya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan intun maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia aparamag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas kingkwana. Apay anya? Ket no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen, Beshi, gunggunana ko nakngalon. Nakamuam mo Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga rin nagkatawa kami. Tanako na anatipingan ka no. Kaya pala nakajitiping na. Diyan mo. Ay, una yan. Apay natipingan ka na. Di pala nakartib abo. Kumangarod Tapno adagong gunana anak uyaw. Kaya nakapgasang nga Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Tanakartib na mag-aam ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka no ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartib abo Tapnawanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mat. Idadanos nak mat. Kaya bag ano mapalin pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita, imbagi soda ata buo pa Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan tapa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, kataguyaw kalata. Anya. Anya? Sapay lang ko matain tun sumaron, no? Kit makartib mo abo, Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanyakon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.